Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Dili naman tingali ko angay mahibong. Bahin kang Serafim. Tungod kay mutuo ka og sa dili. Sa iyang gisulti nako kung unsa siya. Apan, mabinantayon akong nagpaniid, maungalain akong nasaksihan ang mga buhat na usab ni Constantine. Nga dili na sab kasagaran, o kini mao ang iyang mga tanong, nga dali ra kaayong nanubo. Nagalirong na kami sa lamisa sa kananan. Gihangyo ni Constantine si Serafim nga mo'y magpasalamat apan sa dako namong kakurat. Misaksi na usab kami si Crisula sa dili na sab kasagarang hitabo. Maayo gani kay naamama nako ang akong anak. Apan luyo gihapon sa among kasayuran. Si Lucirom nagplano kung unsaon pagluto si Serafim. Gamito nila ang mga tao nga mao'y piniyalan sa mga simbahan, nga mao ang kaparian o kamadrihan, batok kang Serafim. Gamiton ta mga kaparian o mga kamadrihan, batok kang Serafim. Pinaginit! Muturog ang kanser sa hunahuna ni Serafim nga bisan asa pa siya din sa kalibutan, labi na din sa Pilipinas. Wa na siya kadangpan. Tungod kay ang pagtuong Kristohanon makigbatok naman kaniya. Sa pagkakaroon o pagkakaroon, mao iyang gituhuan
nga mo'y mulaban o manalipod ka niya. Unsaon man pagpaagi nga may mapugnit kita nga mga kamadrihan o kaparian. Dili lang kay ang mga politiko ang makamaong mubuhat o grabing korupsyon dito sa Pilipinas. Ang gahom sa dautan, way gipili kung kinsay tudluan sa buhat na korupsyon. Mas dakong kadaugan sa dautan unya dito sa Pilipinas nga may mga tinugyanan sa simbahang Kristyanismo mubuhat og korupsyon. Mosamot ang tulisukay ug pagdidaotay sa relihiyon, batok sa laing relihiyon. Ug may tabo na gyud nga ang labing dakong relihiyon sa kalibutan maunlod ug di na anay tuhuan. Unsang relihiyon na, Luciron? Partikular sa unsang relihiyon, Luciron? Ang Katoliko. Ang relihiyon nga daan ang natusak-tusak sa nagkalain-laing akusasyon sa anomalya ug pagpahimos ug pagpangabuso. Komisaryo? Crisula, Wala ko makita sila si Constantine o Serafim. mao pagyoy ilang pagtalikod. Nananghid si Constantine nga manglakaw sila si Serafim. Ambot ug asa. Wa na ko mangutaan. May tuyo kanila? Wa. Naibong lang ko nganong wa ko sila makita. Sukad nato ikauban sila si Serafim. Karon pa mahitabo nga wa sila sa atong duol. Sultihan ta ka. Gibati ko ang kahadlok. Kahadlok? Tungod kay anam-anam na nakong gihatag ang akong pagsalig nila ni Serafim. Unsay buot mong ipasabot? Luwas kita kung makita ko sila si Serafim nga niya sa atong duol. Tungod kay sultihan ta ka, Crisula. Kung niya silang duha duol nato, murag kauban nato ang anghel sa langit. Mao kining dapita ang giandam-daan alang ni adlaw, Serafim. Way mabati bisan tingog sa usa ka langgam. Bisan nipis nga tingog sa hangin, wa usay mabati. Way bisan pila ka lugas sa landong aron masalipdan bisan kamay. Ang naglagiting nga kainit sa daw. Tungod kay gingan lang kining dapita og patay yuta. Bisan ihas nga balili, dili makatubo ug mabuhi ning dapita. Gusto ka? Way bisan kamayng hangin nga may dapat sa imong panit. Ang kainit ra sa adlaw ang mo dapat sa imong panit. Yaka, Serafim. Sama sa akong gibuhat. Ug anha ka sa akong atbang. Yaka. Kay sugda na nato ang usa ka istorya na muragway katapusan. Ingon ba ani ang talanawon sa lukop-yuta sa kalibutan human sa katumanan sa mga panagna sa libro sa gipadayag? Imo kong gipangutana, Serafim? Tungod kay nasabot na ko nga usa ka sa makatubag. Salamat. Nga may pag-angkon ka na nga matuman gyud ang libro sa gipadayag. Nga kaniadto buot mong pugngan og santaon aron dili gyud matuman.
Nangutana ka kung ingon ba niini ang talan-aon, kung anam-anam na magsugod ang kasaysayan sa ipadaya. Sa dili ko pa matubag ang mga pangutana, niyauna nga akong pangutana. Unsay imo na matikdan din Lapita? Dili mahimog uwangon na ang tao ug ang yuta. Tungod kay ang tao gikan sa yuta ug mopauli gyud siya sa yuta. Una na matunan ako mao ang yuta. Mialis nga ang alis mo sa patayng kalibutan nga nagikan sa kahiladman sa yuta. Apan wa kini makatunga kung unsa ang impyerno. Dinhi nang liki ang kayutaan tungod sa labihang kainit. Sa matag liki, diha agi ang inalisbos kamatayon. Gusto ang imong tubag. Dinhining dapitan nimong mamatnguni nga ang kalibutan nagpaingon na sa pagyuko aron sundon ug subayon ang mga pangitabo sa ipadayag. Kung sibot mong ipasabot na. Mialis nga na, Serafim. Mialis mo na ang ago sa pag-antos sa gibating tumang kasakit sa kalibutan. Ug ang makapasubo kayo tungod kay pipilalang kaha kakatawhaning kalibutan nga nasayod bahin sa ipadayag. Pipilalang ka sa mga tao ang nakasabot kung unsa ang ipadayag. Nagpaila ug nagpasabot lang yun. Sila way pagtuo sa Dios kay wa sila'y pagpangandam. Mas matawag pang may pagtuo ka sa ipadayag tungkol kay buot mo man kining sang taon kaniadto aron dili matuman. Hinumdumi kini Serafim. Dili lang kay ang pagpasipa sa espiritu sa tao kay usa sa kadautan makasasa ang makapatuman sa ipadayag. Lakip na ang pagpasipa sa tao ngadto sa kinaiyahan nga iya sa kalibutan. Kung gipasipad-an mo ang kinaiyahan, dan ginagmalan o gisakit nimo ang kalibutan nga pinuhat sa labing kamahanan. Ang kalibutan kaniadto puno sa kalipay ug kinabuhi. Apan karon, ang kalibutan sama usab sa katawhan paingon na ngadto sa iyang pagkamatay. Tungod kay mao kini ang kalipay ni Satanas. Dili na nila masabtan kung magsulti ka kung unsa ang dautan ug unsa ang katarong. Dili na sila makasabot kung unsa ang kasaysayan sa impyerno ug ang kasaysayan sa gigarian sa langit. Tungod kay alingugngog ug saba na ang kanila kung imong ihulagway aron ilauntang matandi ang dautan ug katarong. Dinhi karon nimo. Nagiila kong kaaway kaniadto. Kihangyo ko ikaw, Mikaelo, Arkanghelo. Ipanihog kong tunol sa dili masukod sa kadako sa akong pagpasol. Kanagpabuta ko aron sundo ng mando sa hari sa panaway kapaong si Lucifer. Dili na kinahanglan kay hatod ko pa kaniya ang imong pagpasol, Serafim. Tungod kay nakita kaniya ug nadungog niya ang tanan, Serafim. Aron masayod ka, nagsugod na ang katumanan sa pasahon sa ipadayag. Kaniadto, usa ka sa musanta ni ini. Apan karon, usa ka na sa mapatuman ni ini. Ug ning higayuna, karon yung higayuna, kinahanglang iton kag maayo patok sa dili kasagarang kaaway sa katarong. Kaniadto, ikaw ang panagway sa labing lakso ug sa kadautan. Karon,
maninguha og maayo. Nga ikaw may lagway kung unsa kaaghom ang katarong. Apan panalipdan mo sa tumang kabangis ang hustisya sa katarong. Naluya ka na. Tungod kay naglabi ang kainit sa udtong tutok kaysa nipis kayong hangin, Serapim. Ayaw pasagdi ang hinungaw sa nagsugod ng gipadayag na mo anam-anam ug kuha sa imong kusog. May kamatayon ka naman tuod, Serapim. Apan malangit na ang imong kahat kung makalabang ka sa labing ligon ug kusgan nga pagsuway sa imong pagkamortal. Pangandam, Serapim. Jetro, Loserong, hain sila. Tuwa sa sword, naghuwat ni mo. Tan. Nara sila, Loserong. Ang ngayon kaya mong tanawon sa inyong ipangsulob. Mau kinabuot kong ipasabot. Kaugalingon na to. Kaya hinimo-himo na to sila, Jetrom. Ug ang tanan magtuog yun nga ang hinimo-himo na to o sa yun kini katinuod. Oh, kasi mo ingon nga mga palsipikado kini silang tanan. Tilawi kung unsay pag-antos. Idangdang ang imong kaugalingon sa sobrang kainit sa adlaw. Kinahanglang maughan ang imong kalawasan sa singot sa kadautan, Serapim. Serapim, buka ang imong mga mata. Bugsa pagbuka ang imong mga mata. Kana, ingon niya na, Serapim. Bukha. Aniya, tutuki og maayong akong gikuptan. Nakaila ka ba kung unsa kini? Kupti kining krusipio! Kupti! Grabe kan kainat ni dapita papanasaryo. Apan nga nung mikilat og midugdog man. Kainit sa adlaw. Usa makatusyagit sa katao nga ato na bati. Ha, papanasaryo? Gainan ko ikaw. Nga dili mo uban ako, apan. Namugos ka. Huno. Unsay mo nakita, papanasaryo? Sila si Constantine ug si Serafim. Niya ang katapusan, Serapim. Kung makalabang ka ni, maimo na ang panalangin sa langit ng amahan ug sa bugtong niyang anak ni Jesus.
Imna kining Santa Agua. Ug ipahid ko usab sa imong agtang kining Santa Lana. Imna. Nga. Mauna kini ang katapusan. Kung mabuhi ka sa akin, dan maimo ang kahimayaan sa Dios. Ipahid na kining Santa Lana sa imong agtang kaniya. Usa ka dili kasagaran nga hitabo. Usa ka hitabo nga sa istorya lang nako mabati kaniadto. Apa nakita gyud namo ni Crisula nga miaso ang kalawasan ni Serafim. Mikilesyo ang luya na nga Serafim. Ang tanan amo na niyang masabtan ang imposible namong nasaksihan. Unsay giandam nila ni Lucero. Mapatay na gyud ka nila si Serafim. Nunti lang ninyo palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Direktor Alcin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hesen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.